Sa unang pagbasa, gisgutan dito usa sa mga obserbasyon sa espiritu o sa anghel nga adunay mensahe sa simbahan sa Laodicea. Dato ako ug maayong pagkabutang nag-ingon ang taga Laodicea. Ug walay nakulang kanako apan wala ka masayod nga alaot ug makaluluoy ka kaayo. Kabus ka ug hubo ug buta. Busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lunsayng bulawan aron ka madato. Palit usab og bisting puti kay isapot mo aron katabunan sa ang imong makauulaw nga pagkahubo. Palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Nakakita ba mo sa connection ni ining maong mensahiya sa Ebanghelyo? Adunay dakong connection kini kay kining maong dato para nako mao si Sakeo. Hilabihan niya kaadunahan when it comes to money. Tungod kay siya mao'y chief tax collector. Ato pa, tanan ng mga kwarta, ato niya. Apan, siya di ay kabus kayo. Kabus, tanawa, ang iyang gihimo. Sa diyang gusto siyang mutanaw ni Kristo, ilabiyang luuya kayo. Kay putot, dili ka kita in town. Mo kinahanglang madagan pa, kat pa og kahoy para makakita ni Kristo. Kana buluhaton lamang kana sa mga buhaton ba na sa usa ka dato? Doon na ba'y dato kayo sa tanan nga mudagan para mukatkat og kahoy para makakita sa kuan? Dili ang mga dato, dili muhimo niya na. Pero sa tinudan niya, mao na nakahimo niyang kabus. Upon that gesture, katong maong buhat ni Sakeo, by the way, kining ngalan nga Sakeo, nakibalo ba mo kung sa meaning ni ini? Kay ang original ni nga meaning, murag natabunan na ng mga usual usage nga nining maong termino. Labi na sa Binisaya. Doon ay mga komentarista, mingon nga, kaya ang kwarta sa, ang panudlanan sa nasod, gisakeo sa mga way puangod nga mga politiko. Gisakeo. O sabutan lang ibot, sabutan na sakeo. Gikurakot. Unya, sa seminarista papudmi, kanang dunay kuwang in taon sa height, in taon nga seminarista, inundayon nga, uy, nanawa ta murag si Sakeo ay, si Sakeo kay putot lagi. Putot kay sa tanan na tao sa ting-init. Mao na sa meaning sa Sakeo na sa Binisaya. Pero actually, ang meaning nini gayud mo ang the pure one. Clean. Ito pa, putli ug malinis kay sa tanan nga tao. The pure one. Apan, wala na ni muhaom usab sa kinabuhi ni Sakeo tungod kay ang iyang kinabuhi wala man. It's anything but pure. Tungod kay siya lagi kaabin man sa mga Romanhon, mga giisip gani siyang usa ka traidor. Sayang isig ka Hudiyo, mabudhion. Tungod kay kaabin siya, sige siya pangulikta og kwarta para sa mga Romanhon. Yapunan pa, iya pang patubuan pag-ayo para dunay daghang mahabilin kaniya. Mao nga, Sakeo is a misnomer. Pero lagi, wala dito matapos ang istorya ni Sakeo. Tungod kay sa iyang pagkakita ni Kristo, dili di ay. Nakakita siya ni Kristo na agi dito. Pero si Kristo nakakita kaniya.
Si Kristo pagkakita niya, Sakeo, kinaong diha. Kinaong diha. Kay adto ko sa inyo ha. So, it was a real encounter. Zacchaeus saw Jesus, and Zacchaeus was seen by Jesus. So, that perfect encounter really made Zacchaeus a changed person. He was no longer the same after that encounter. Nga, ang punto lang na ako nining, ako ang kuwan karon, kita, makadaghan na ta, naka-encounter ni Kristo. Sacramentally, sa itong pagkalawat kaniya, pinagi sa mga pulong, di sa atong liturhiya. Does these change us? Are we changed by these encounters? Nausab, o doon na ba'y nausab, o nabago, sunod ka nato? Matngunin ninyo, nga kung pananglitan ang papel, maka-enkwentro sa kayo, unsay mahitabo sa papel. Kung matandog gayud ang kayo sa papel, maug daw, wala na'y papel, mahimo ng abo. Ingon usab, ang basa kayo nga tubig, ang tubig, kung maka-encounter kini og sapot o bisti nga uga, ang sapot mahimong basa, maumog. Kana kini lamang mga tinamban lamang kini nga explanation nga kung dunay tinud-anay nga encounter nga nahitabo, dunay gyud kausaban o kabag-uhan nga mahitabo sa tao. Mga kung pananglitan, maulang gihapon kita diya sa tong kinaiya, humana tog simba, humana tog paminaw sa pulong, humana tog kalawat sa mahal nga lawas ug dugo. Way kabaguhan, naalang gihapon ta sa tuwang pagka madumtanon. Dili man tigong mo sabot ug mo pasaylo. Naalang gihapon ta ng pagkatihik ug pagkadaho. Di mo tabang, kung doon na sa sarang ay katabang, dili ta matinabangon. We haven't encountered Christ really. Hinaot nga, kining enkwentro nila ni Zacchaeus og sa Ginoo, may muntaning atuang panigingnan. Labi na sa itong pagpanayon sa pagpanaw ni naghinapos. Dili na pa naghinapos na ito tingali nga kinabuhi, nung naghinapos nga tuig sa liturhiya, Christ the King na karong Domingo, hinaot nga si Kristo, mamahimog yung tinudan niya na itong hari. Lahi ra ba siya nga tipo sa pagkahari? Bulahan kita at makita ang kausaban. Ug dili kita mamahimong katong mga taga Laodicea was considered lukewarm. That's why they acted that way. Lukewarm. Dili sila init, di sa bugnaw. They were spit out by the Lord. Di kalikado usab o iluwa kita niya sa Ginoo bisan pag kita nagpunay og simba tungod kay kita wala makapakita og timailhan sa tuwang pakikimamat sa Dios o ni Kristo labi na dinhi sa santos nga misa.